Na-rescue sa nagkahiusang puwersa sa National Bureau of Investigation kun NBI Bohol ug Community Environment and Natural Resources Office kun SENRO ang 89 ka mga endangered birds sa gipahigayon nga ronda sa usa ka balay sa Cortes, Bohol. Naglakip niini ang 39 ka mga white-eared doves, 39 ka mga black-chin fruit doves, usa ka Philippine hanging parrot, usa ka African lovebird, 4 ka mga spotted turtle doves ug 5 ka zebra doves. Nasakmit usab ang 18 ka mga halwa. Ang African lovebird gikonsiderar nga critically endangered species, samtang ang uban mga threatened species. Pipila ka adlaw nga gipaubos sa surveillance ang nanghupot sa maong mga langgam nga si Diomedes Harina kinsawa sa iyang panimay dihang gipahigayon ng operasyon ni atong Miyerkules. Apan giingon sa inahan sa suspect nga pet o binuhi lang kini ug wala nila gibaligya. Pasakaan og kaso si Harina nunot sa paglapas sa Republic Act 9147 kun Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Gi-turn over na usab ngadto sa DENR ang nakumpiskar nga mga langgam.